I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided I will go. Mayong gabi, mga hinigugma ng mga kahigalaan o mga kaigsunan. Atong dayigon ng Dios nining gabiuna, tungod kay kita gihatagan og usa ka talagsaon na panahon nga kita makapadayon sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Mga kahigalaan, atong pasalamatan ang mensahe sa awit nga gihatag kanato nga kini nakahatag og kainit sa atong pagtuo ug relasyon ngadto sa Dios. Mga hinigugma, ako kanunay nagaampo nga kamo tagaan og maayong panglawas, hapsay nga pagsabot ug usa ka balaan nga pagbati nga inyo kanunay ipamalandungon kung unsa gayod ang pagpakig-uban diha kang Ginoong Hesus. Ang atong pagatun-an niining gabhiuna, to worship Jesus. Kung unsaon kita makig-uban kaniya sa tinuod gayod nga pagsimba. Magampo kita. O Dios nga makagahom nga naikaw sa katasan sa mga langit. Among gipangayo o Dios ang imong balang Espiritu Santo nining gabiuna nga mo'y mag-aabli sa among mga kasing-kasing ug sa among mga hunahuna. Tabangi kami o Dios nga niining pagtuon namo kami makakita kung unsa gayud ang tuyo nimo sa among kinabuhi. Ug kami o Dios mahatagan o paglaom sa kinabuhi na walay katapusan. Amo kini pangayo sa ngalan ni Hesus nga walang manluluwas. Amen. Mga hinigugma, ang Biblia nagatudlo nga ang pagsimba usa gayod ka kinahanglan. Gani ang Salmos 33 bersikulo 1 nagasulti, simbaha ang Dios. Nganong simbaho nato tungod kay sa Salmos 33 4 ngadto sa 6 nagaingon, ang Dios usa ka matarong, ang Dios usa ka tinuod, ang Dios usa ka matinumanon, ang Dios usa ka Dios nga nagahigugma, ang Dios usa ka Dios nga hustisya ug labaw sa tanan. Ang Dios mao'y naghimo sa langit ug sa yuta ug ang tanan nga naa niini. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, ang pagsimba gipahinumdum kanato sa napulo ka mga sugo. Gani ang pinakaunang sugo nagasulti nga dili gayud kita muyukbo ni bisan unsa nga mga larawan o bisan unsang mga Dios-Dios. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, samtang si Ginoong Hesus dinhi sa yuta, siya gisulayan sa yawa og ang tubag ni Hesus siya nagingon, get thee hence, Satan. Palayo ka, Satanas. Kay nahasulat na nga kinahanglan ikaw lamang musimba, muyukbo, mualagad ngadto sa Dios. So mga galaan ug makaigsunan, kung atong basahon ang Biblia, adunay dakong panawagan sa tanan ng mga kabuhatan na kining panawagan usa ka pagpanawag diin kinahanglan atong kahadlukan, atong himayaon ug atong simbahon ang Dios nga makagagahom. Ang lanog nga tingog gikan sa anghel nagingon, fear God and give Him glory. Kahadluki ang Dios, tahura ang Dios, ug ihatag kaniya ang himaya. Tungod kay ang adlaw sa iyang paghukom miabot na. Simbaha siya nga naglangit, nga naghimo sa mga langit, sa yuta, sa dagat, o sa tanan nga mga tuburan sa tubig. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, ang pagsimba
Maoy usa ka pinakataas o pinakadako nga buluhaton didto sa langit. Niya ang ingon sa Pinadayag 7 versikulo 11. Og ang tanan nga mga anghel nagtindog palibot sa trono, ug didto kauban ang 24 ka mga ansyano, og sila miyukbo ang ilang mga naong, ilang giyukbo at tubangan niyanang nagalingkod sa trono, og ang Biblia nagaingon sila nagsimba sa Dios. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ang pagsimba mao usab ang pinakataas nga buluhaton aron sa paghimaya sa Dios. Atong tan-awon sa Pinadayag 14:6 ug 7. Ang Pinadayag 14:6 ug 7 nagapakita nga kinahanglan una higugmaon nato siya. Uni akon mahigugma kita, bation nato ang pagtahod, pagrespeto, pagkahadlok nato sa Dios. Nga kini kinahanglanon gayud nga mahimo natong attitude o atong kinaya. Sa diha nga naa kitay pagtahod, pagrespeto sa Dios, mga hinigugma, ang sunod niya na mao ang dako nga buhat sa pagsimba kaniya. Og sa diha nga magsimba kita sa tinuod-tuod Dios, kita makahatag og paghimaya sa atong Dios. Ang paghatag og himaya sa Dios, mga kagalaan, maoy pinakataas nga tuyo ngano nga gihimo kita sa Dios. Atong basahon ang Isaias 43 bersikulo 7 nagaingon, ang tagsa-tagsa nga gitawag pinaagi sa akong ngalan ug nga akong gihubuhat alang sa akong himaya. So it means, mga kahigalaan, nga kita gihimo aron sa paghimaya sa Dios. Bisan pa og nahulog kita ngadto sa pagpasakasala, apan ang Dios, mga kahigalaan, pinaagi sa iyang grasya, kita iyang giluwas. O kining pagluwas kanato, mga kahigalaan ug mga igsunan, ang dako nga katuyuan aron kita makahatag og paghimaya sa Dios. Si Pablo nagaingon, aron ang ngalan sa atong Ginoong Hesus kapasidunggan diha kaninyo. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, tungod kay kita gihimo sa dagway sa Dios, tungod kay giluwas kita sa iyang grasya para sa iyang paghimaya, dili nato malikayan nga diha sa atong kinabuhi adunay gitawag vacuum o kung hawang, nga niining hawang na ang handurawan pagpangandoy na unta kita makahigugma, kita makasimba sa tinuod gayod nga Dios. Og kining vacuum, mga kaigalaan, kining luna diha sulod sa atong kinabuhi, dili kini mahulipan sa mga butang na atong mahupon. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, kini mahulipan lamang pinaagi sa usa ka encounter nato sa Ginoo, pinaagi sa pagsimba. Pagsimba diha sa adlaw nga gitukod sa Dios, diin kining maong adlaw. Maoy muhatag kanato og katagbawan sa atong mga kinahanglan. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, ato sab na sabtan, ngano nga gihatag kining adlaw sa Dios. Tungod kay kining adlaw maoy magapakita unsa gayod ang kinaiya sa Dios, o kini usab magapakita unsa gayod ang katuyuan sa Dios diha sa atong kinabuhi. Aron masabtan nato ni, mga kaigalaan o mga kaigsunan, muadto ta sa adlaw sa paglalang. Atong makita gikan sa unang adlaw ngadto sa ika-unom nga adlaw nga ang Dios naghimo sa mga butang, ug sa ika-unom ka adlaw gihimo niya ang mga mananap. Og sa diha nga natapos na ang tanan mananap, iyang gihimo ang lalaki o babae nga mao si Adan ug si Eva, nga atong gitawag the crowning act of creation. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, ang Biblia nagaingon nga ang Dios nagingon, let us make man in our own image. Himoon nato ang tao sa atong kaugalingon nga dagway. O ang Biblia nagaingon na pinaagi sa gahom sa Dios, ang tao gihimo sa iyang kaugalingon nga dagway. Mga galaan o mga kaigsunan, human paghimo sa Dios ang tao, gilantaw niya ang tanan nga mga kabuhatan. The heavens and the earth were completed.
ang kalangitan ug ang yuta ug tanan nga naa ini natapos. Og diha makagilaan sa dihang itanaw ni kini niya nagingon ang Biblia sa Henesis 1:31, it was very good. Nindot kayo, hingpit kayo tungod kay kini nagagikan man sa hingpit nga Dios. Magalaan sa diha nga mitunod ang adlaw sa ikaunom. Diha nga nagsugod na ang ikapitong adlaw. Ang Dios kauban sa iyang gihimong babae ug lalaki nga mao si Adan ug si Eva. Ang Biblia nagaingon nga ang Dios mipahulay sa adlaw nga ikapito. O kining iyang pagpahulay, ang Biblia nagaingon, because of God's presence, tungod kay ang Dios nagpahulay, ang resulta niini ang adlaw nga ikapito, iyang gibendisyonan ug iya kining gibalaan. So nganong nabalaan ang adlaw nga ikapito? Tungod kay ang Dios nagpahulay niini ug sa iyang pagpahulay diha nadala ang panalangin ug ang pag-sanctify niini, pagbalaan niini. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kini wala gayud mahitabo sa laing mga adlaw. Wala ni mahitabo sa Lunes, wala ni mahitabo sa Domingo, sa Martes, sa Merkules, sa Huwebes, Biyernes, wala ni mahitabo. Mahitabo kini diha lamang sa ikapitong adlaw nga mao ang Sabado. So, brethren, friends, kini nagapakita kanato nga ang adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado aduna gayoy pagkamahinungdanon ug adunay katuyuan sa matag usa kanato. Of course, sa diha nga kita makig-uban sa Dios sa adlaw nga ikapito sa pagsimba kaniya, mahinumdum kita nga siya ang atong magbubuhat nga kita gikan gayud sa iyang mga kamot. Mga kahigalaan o mga kaigsunan, kini magapahinumdum kanato nga kita dili gikan sa kagaw, nga kita dili gikan sa tanom, nga kita dili gikan sa unggoy o bisan paunsang mananap. Apan ang atong sinugdanan mao ang Dios nga maoy makagagahom sa tanan. Mga kaigalaan o mga igsunan, sa diha nga mosimba kita kauban niya sa adlaw nga ikapito nga mao ang Sabado, kini magapahinumdum kanato nga aduna kitay magbubuhat nga nahigugma kanato. Kita mahibalo kung unsa ang atong balor atubangan sa Dios, nga kita mga kaigalaan o mga kaigsunan, iyang gihimo, iya kitang giluwas dili sa mga butang nga mahanaw, apan diha gayud kita gihimo o giluwas sa iyang kaugalingon nga mga kamot ug sa iyang dugo nga gipaagay didto sa cross ug ang iyang kamot nga gipalansang tungod ug alang kanato. Mga kagalaan o mga kaigsunan, sa diha nga mosimba kita, makig-uban kita sa Dios sa ikapitong adlaw sa pagsimba, kini magapahinumdum kanato nga ang Dios adunay pagpakabana sa atong kaayuhan. Dili lamang nga siya naghatag kanato kinabuhi, siya usab naghatag kanato sa atong mga panginahanglan ug siya usab naghatag kanato og kapahulayan. Ngano man tungod kay ang kinabuhi usa ka gasa sa Dios. So ang Sabado, ang ikapitong adlaw sa diha mosimba kita, kini magkapahinumdum kanato nga kining atong kinabuhi gikan sa Dios nga kinahanglan nato ang tingan. Nga ang Dios naghatag og usa ka adlaw aron kita makapahulay nga dili kita malisang sa mga butang sa kalibutan kun dili mga kaigalaan o mga kaigsunan. Kita masintro diha kaniya. Kini usab magadala kanato sa usa ka pagsalig sa atong magbubuhat kung aduna kitay mga gumunhap sa atong kinabuhi. Kung naa kitay mga problema, kita mahatagan og paglaom na kita makaadto kaniya ug siya andam kanato nga mutabang. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, gihatag ang adlaw nga pagpahulay aron nga kini mahimong sumbanan sa tanan nga mga katawhan sa Dios. Nga gusto ang Dios
nga mahimo nato siyang kauban sa adlaw nga inigpahulay. Tungod kay siya makiglaan, naghimo siya og usa ka sumbanan alang kanato. It's God's initiative. Dili na sa atong initiative. It's God's initiative. So mga kagalaan o mga kaigsunan, kining adlaw, usa ka adlaw nga diin mahinungdanon alang kanato, alang sa tao. Tungod kay ang Dios nag-initiate kung unsaon sa pagbantay sa adlaw nga igpapahulay o unsaon kita nga makasunod diha kaniya. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, sa miaging mga panahon, ang pagbantay sa adlaw nga igpapahulay daw nalimutan. Apan malipay kita nga samtang ang mga katawhan dito sa Ehipto hapit na malimot kung unsa pagkahinungdanon ang adlaw nga igpapahulay. Sila giluwas sa Dios o gidala sila maggalaan ngadto sa yuta sa Sinai. Apan didto sa bukid sa Sinai, gihatag gayod sa mga kamot sa Dios ngadto kang Moises ang napulo ka mga sugo o ang ikaupat nga sugo niini mga kigalaan nga gaingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay ug balaan kini. Sa unom ka adlaw ikaw magahimo ug humanon nimo ang imong mga buluhaton. Apan sa ikapitong adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay sa Dios. So mga galaan o mga igsunan, kining sugo sa Dios sumala sa pinadayag 28 ngadto sa 11 nagapakita gayud specifically kung unsa gayud ang adlaw nga igpapahulay. Ang unong kaadlaw klaro nga gihisgutan sa sugo nga kini usa ka adlaw nga atong itrabaho. Mao kini ang adlaw para kanato. Apan may kagalaan o mga kaigsunan, ang sugo nagaingon usab nga sa ikapitong adlaw mao kini ang adlaw nga balaan sa Dios. Mao kini ang adlaw nga pahulayan sa Dios kauban nato nga iyang mga anak. Ang kasuguan mga kagalaan, ikaupat nga sugo usab nagahisgot nga ang iyang dahom, his authority, ang iyang pagbulutan nalangkob sa langit ug sa yuta ug ang iyang pagbulutan siya mangigalaan o mga kaigsunan usa ka creator ug usa-usab ka manluluwas. So his authority, he is our creator and also a redeemer ug ang iyang jurisdiction mga kaigalaan mao ang langit ug ang yuta. Ug ang katuyuan niini walay lain kundi paghimaya sa ngalan sa Dios og sa diha nga atong mahimaya ang Dios kini usab magadala sa pagkabalaan diha sa atong kinabuhi. Mga hinigugma ng mga kaigsunan, atong makita nga sa diha nga nagligad ang mga panahon, ang adlaw nga nagpapahulay kini siya gipadako sa iyang kahulugan. Now it becomes a symbol of deliverance. Sa diha nga daghan ang tao tungod sa sala mga kigalaan, ang adlaw nga igpapahulay gigamit ingon nga simbolo sa pagluwas sa iyang mga katawan. Makita nato dinhi sa Deuteronomy 5:12-15. Mga kaigalaan, ang context niini nagapakita nga ang mga katawhan sa Dios sila giluwas sa Dios pinaagi kang Moises gikan sa bangis nga mga kamot ni Paraon. Ug samtang sila mahigalaan didto sa kamingawan, ang Dios misulti kanila pinaagi kang Moises. Miingon siya, hinumdumi ninyo na kamo mga bihag didto sa yuta sa Ehipto. Apan ang Dios nagdala kaninyo pinaagi siyang kusog og siya usab nagdala kaninyo pinaagi sa iyang abli nga mga kamot. Ug tungod nini, mingon siya, therefore, busa, ako nagasugo kaninyo, nga inyo gayon bantayan
ang adlaw nga ipapahulay nga mao ang ikapito. So mga kaigalaan, kini nagapasabot nga ang adlaw nga ipapahulay usa-usab ka simbolo sa pagluwas sa Dios alang kanato. So dili lamang is a remembrance of what God created. It's not only helping us remember of who He is. It's not only helping us to see the birthday of the world. Kung dili mahinggalan, labi na sa atong sitwasyon karon nga nakita sa kalibutan sa sala, sa diha nga mosimba kita sa adlaw nga ipapahulay, kita makahinumdom mahinggalan nga ang Dios abli sa iyang mga kamot aron sa pagluwas kanato, pag-aga kanato aron na kita mahibalik ngadto sa Dios. So mga kaigalaan, kung kita naggapos sa sala, kung kita naa sa kamatayon, sa diha nga mosimba kita sa adlaw nga ipapahulay, makig-uban kita niyan kang Ginoong Hesus nianang adlaw nga ipapahulay. Ang Biblia nagaingon nga kita mahatagan sa paglaom mga kagalaan o mga kaigsunan sa kaluwasan o kapasayloan sa atong mga sala. Kining mga panghunahuna mahitungod sa adlaw nga ipapahulay nga nadugtong didto sa pagluwas, gipakita ni Ginoong Hesus sa diha nga nag-anhi siya sa kalibutan. Sa wala pa siya mahigalaan, musugod sa iyang ministeryo. Siya misulod ngadto sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay. Ug didto iyang gikuha ang libro ni Isaias. Mitindog siya ug iya kining gibasa mga kaigalaan. Ang Lucas 4:18-19 nagaingon, ako gidihugan sa balaan nga espiritu aron nga imantala ang maayong balita ngadto sa mga kabos. Siya nagpadala kanako aron imantala ang kagawasan niadtong mga nagbilanggo ug paghatag og mga pagtan-aw ngadto sa mga buta o usab sa paghatag o proklamasyon sa tuig nga kahimutan diha kaniya alang niadtong mga tao nga diin nagkumkum ang ilang mga kasing-kasing. Mga hinigugma ug mga kaigsunan, kini gipakita ni Ginoong Hesus nga sa adlaw nga ipapahulay siya naghimo og mga milagro. Gani mga kaigalaan, adunay 7 ka mga milagro nga gihimo ni Ginoong Hesus didto sa adlaw nga ipapahulay. Iyang tambal ang usa ka crippled woman, man with dropsy, man with evil spirit. Mga galaan, kining 7 ka mga milagro nga gihimo nga pagtambal ni Ginoong Hesus, kini nagapakita kanato nga sa diha nga mosimba kita kang Ginoong Hesus, makig-uban kita sa adlaw nga ipapahulay kauban ni Ginoong Hesus. Aduna kitay kasiguruhan kung unsa man ang atong mga gumunhap sa atong kinabuhi, kung kita man nahimong bihag sa kaaway, kung kita man adunang magabalatian o unsa pang mga sakit, mga gilaan, both physical and spiritual, atong hinumduman na si Ginoong Hesus aduna siya'y usa ka gahom alang sa pagtambal kanato. Gani mga kagalaan o mga kaigsunan, si Hesus can limit the power of Satan. Mahimo niyang limitahan ang gahom ni Satanas. Tungod kay siya ang mananambal dili lamang sa atong physical nga lawas, kundi usab sa atong spiritual nga lawas. Mga kagalaan o mga kaigsunan, ang adlaw nga ipapahulay, usa ka adlaw nga diin usa ka silyo sa iyang mga katawhan. Ang Ezekiel 20:12 nagaingon nga igihatag niya ang iyang mga adlaw nga ipapahulay aron nga kini maoy timailhan, taliwala kanako ug taliwala kaninyo, nga sila mahibalo nga ako ang Dios nga makagagahom ug ang Dios nga sanctify, magabalaan alang kaninyo. So mga galaan ug mga igsoon, sa diha nga makig-uban kita ni Ginoong Hesus sa tinuod nga adlaw, nga mao ang adlaw nga ipapahulay, mga kaigalaan ug mga igsoon, the world will know, ang tibuok nga kalibutan mahibalo
nga kita mga anak sa Dios, nga kita mga kagilaan gihimo diha sa iyang kaugalingon nga dagway. Kita mga kagilaan musanag ngadto sa kalibutan tungod kay kita mga kagilaan mga gitawag man ug kita iya sa Dios. Mao na nga atong makita nga ang yawa mga kagalaan ug mga kaigsunan wala gayud malipay nga ang mga tao magasimba sa adlaw nga ipapahulay. Kay nahibalo ang yawa nga ang adlaw nga ipapahulay mo'y usa nato kapag pakita sa atong gugma, usa kapag pakita sa atong pagtahod, pagkahadlok, usa kapag pakita sa atong pagsimba. Matinuod kayo. So dili siya malipay. Labaw pa niini mga kigalaan o mga kaigsunan, nahibalo ang yawa. Gani iyang giatake ang adlaw nga ipapahulay tungod kay ni mao ang silyos sa iyang kasuguan. Ug ang kasuguan magigalaan usa ka prinsipyo sa iyang pagdumalahan sa tibuok nga universo. So iyang giatake. Migamit ang yawa og mga institusyon aron nga alisdan ang pagkasagrado, pagkabalaan sa adlaw nga ipapahulay ngadto sa laing nga adlaw. Ug atong nakita sa atong history, religious history mga galaan ug mga kaigsunan, kung giunsa sa gamay nga sungay sumala sa Daniel 7:25 pag-usap ang adlaw nga ipapahulay pinaagi sa kagamhanan sa imperyo sa Roma. Gisugo mga kagalaan na usbon ang adlaw nga ipapahulay ngadto sa adlaw nga unang adlaw nga Domingo nga kining adlaw maoy adlaw sa pagsimba sa mga Dios-Dios sa pagano. Mga kagalaan, dili malipay ang Dios. Dili malipay ang yawa nga kita mo simba sa tinuod nga adlaw nga iya sa Dios. Ug dili sa malipay ang Dios nga kita mo simba sa adlaw nga gihatag sa kaaway o si Satanas. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, iya sab giatake ang adlaw nga ipapahulay tungod kay kini mao ang silyo sa katawhan sa Dios, silyo sa adlaw nga ipapahulay nga kining adlaw nga ipapahulay sumala na sa atong gitun-an maoy pundasyon, maoy haligi, maoy basar sa tanan nga tinuod-tuod gyud nga pagsimba diha sa Dios. So mga gilaang tungod niini ang adlaw nga ipapahulay nagapahinumdum kanato kung unsaon gayud nato siya sa pagsimba. Ang Exodus 28 ngadto sa 11 nagapakita sa basic nga paagi kung unsaon kita makasimba sa tinuod-tuod nga Dios. First, nagaingon dinhi, hinumduman mo ang adlaw nga ipapahulay aron sa pagbalaan ini. Unong kaadlaw magbuhat ka ug buhatod mo ang tanan nga imong buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mao'y usa ka adlaw nga ipapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. So klaro nga gisulti dinhi mga kagilaan nga hinumduman kanunay nato. Hinumduman kay importante kini nga kita muadto sa simbahan, magpahulay kita, tapuson nato ang atong mga buluhaton sa unong kaadlaw og sa ikapito nga adlaw atong himayaon, atong simbahon ng Dios. Pahulayan nato ang tinuod nga adlaw nga gisugo sa Dios. Sa atong pagsimba, mga kagalaan, kinahanglan ilikay nato ang atong mga tiil gikan sa mga butang nga diin makalipay lamang sa atong kaugalingon. Ang atong himuon kadtong mga butang nga diin makapasidungog, makapahimuot sa balaan nga Dios nga mao si Jehova. So atong likayan, mga kigalaan, ang paghimo og mga butang nga alang lamang sa atong kaugalingon, ang atong mga sinultihan, ang atong mga relasyon, kinahanglan isentro nato diha kang Ginoong Hesus sa adlaw nga ipapahulay. Mga kigalaan ug mga kaigsunan, kung ato kining himuon, ingon sa Isaiah 58, nga diin magalipay kita sa Dios pinaagi sa atong pagsimba. Nagingon ang Biblia, pasakon ko ikaw
sa hatag-as nga mga dapit sa yuta. In other words, ikaw mahimong kahimutan sa Dios. Mga kaigalaan o mga kaigsunan samtang dinhi si Ginoong Hesus sa yuta, gipakitan ni Kristo ang tama nga mga butang nga kinahanglan himuon sa adlaw nga ipapahulay. Lucas 4:16 nagaingon dinhi, og siyang niadto sa Nazaret diin siya nagtubo, og ingon sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinagoga sa adlaw nga ipapahulay ug mitindog sa pagbasa. In other words, sa adlaw gayong nga ipapahulay, dili kita moadto sa mga dapit. Kung dili ang ato lamang adtuan, mao ang iyang sinagoga o ang simbahan diin kita makiguban kauban sa mga hinigugma natong mga kaigsuonan ug didto manghigalaan atong i-devote ang atong time sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, sa paghimaya sa iyang ngalan ug sa uban pang buluhaton nga diin makahimaya kita sa iyang makagagahon nga ngalan. Ug labot pa nini, ang Ginoong Hesus nagingon sumala sa Mateo 12:12, tungod ni ana makatarunganon ang pagbuhat maayo sa adlaw nga ipapahulay. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, kanang pagtabang sa uban, kadtong pagpamisita og mga sakiton, kadtong paghatag og lipay ngadto sa mga nasukan o adunay mga problema, kini kabahin sa buluhaton sa adlaw nga ipapahulay. Mga kaigalaan o mga kaigsunan, sa diha nga nahuman ang ministeryo ni Ginoong Hesus dinhi sa yuta, kita nalipay tungod kay kini ni lungtad ngadto sa kamatayon. Ato kining ikalipay nga si Ginoong Hesus namatay. Kay ingon ni Apostol Pablo, kung wala pa unta si Ginoong Hesus mamatay, wala unta kitay kaluwasan ug wala unta kitay kasiguruhan sa kinabuhi. Ang iyang kamatayon, mga kaigalaan mga kaigsunan, maoy paghatag ka nato og kasiguruhan nga kita adunay kapasayloan diha kaniya. Mga kaigalaan mga kaigsunan, sa nahuman ang iyang ministeryo, siya gilubong human siyang kamatayon didto sa lubnganan. Mga kaigalaan mga kaigsunan, siguro makapangutana kita, ngano nga si Ginoong Hesus human siyang kamatayon, pila lamang ka mga oras pwede naman siya nga mabuhi tungod kay siya Dios. Pwede niya banhawon ang iyang kaugalingon. Ngano nga sa Domingo pa gyud nagapaabot. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, the simple reason, tungod kay sa diha nga naghimo siya sa kalibutan, human kahuman niya sa buhat niya, siya mipahulay. Og sa diha sa iyang kalibutanon nga ministeryo, human usab sa iyang buluhaton sa pagluwas sa tao, pagpakita og sumbanan, pagtabang kanato nga mahimo kitang madalagon. Siya usab makigalaan mipahulay didto sa lubnganan og kini pagpakita mga kaigalaan ng mga kaigsunan nga siya adunay pagtahod, pagrespeto sa kasuguan sa Dios, ilabi na sa adlaw nga ipapahulay didto sa lubnganan. Mga kaigalaan ng mga kaigsunan, nagpahuway si Ginoong Hesus. Mga kaigalaan, si Ginoong Hesus nabanhaw. Nalipay kita na nabanhaw si Ginoong Hesus. Kay kung wala pa si Ginoong Hesus mabanhaw ng Apostol Pablo, kita usab walay paglaom ug kita naa pa sa sala. Apan sa diha nga si Ginoong Hesus nabanhaw, kini mo'y pagpakita nga ang iyang halad ug sakripisyo gidawat sa amahan. Kini nagapakita nga karon ang gisaad ni Ginoong Hesus nga ang balaang espiritu iyang ihatag sa iglesia, kini matuman tungod kay siya nabanhaw ug siya muadto sa amahan. Mga kaigalaan ug mga kaigsunan, bisan tuod ang adlaw nga ipapahulay usa ka sagrado, apan gihapon daghang mga tao nga diin nag-criticize, nagbiay-biay sa pagsimba sa adlaw nga ipapahulay nga mao nga ikapito. Mao na nga ang adlaw nga ipapahulay is the most criticized and abused day of the week. Ngano man? First, daghang mga tao karon nga nalimot sa adlaw nga ipapahulay.
Apan mga kailangan, ang sugo na gayon, hinumduman mo ang adlaw na ipapahulay. Mga kailangan, adunay mga tao nga diin nag-usab sa iyang pagkasagrado gikan sa ikapitong adlaw ngadto sa ikaunom adlaw, Biyernes, ang uban ngadto unang adlaw nga maong Domingo. Mga hinigugma nga mga kaigsuonan, dili nato gayud mausab ang pagkasagrado sa adlaw nga ipapahulay nga maong ikapito tungod kay kini mauman ang gipahulayan, mauman kini ang gipanalanginan niya ug usab mauman ang iyang gibalaan. Mga kigalaan ug mga kaigsuonan, na ay mga tao nga nagingon wala na nang adlaw nga ipapahulay nga Sabado tungod kay gilansang na ni Kristo sa Kalbaryo sa krus. Pero mga kigalaan ug mga kaigsuonan, hinumduman nato ang gisulti ni Ginoong Hesus sa Mateo 5:17. Siya nagaingon, ayaw ka mo paghunahuna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan. Apan ako mianhi aron sa pagtuman sa kasuguan. Apil na diha, mga galano mga kaigsuonan, ang adlaw nga ipapahulay. Mga kaigalano mga kaigsuonan, adunay usab mga tawo nga nagaingon, well, ang cycle sa simana nawala na, dili na pareho sa cycle didto sa paglalang. Mga kaigalaan o mga kaigsuonan, kung ang cycle na usab, una nga mo reklamo, wala gayod, iba, kundili si Ginoong Hesus. Nga naman mga kaigalaan, tungod kay sa adlaw ng ipapahulay, sumala sa Lucas 4, si Ginoong Hesus misulod sa sinagoga. In other words, iya kining gitahod, iya kining girespetuhan, ug iya kining gisunod. Tungod kay kini mauman ang kabubuton sa Dios. Gani siya nagkanayon nga mawala pa ang langit o ang yuta, ni ang isa katulpok sa kasuguan kini pag-aalista. May mga tao nga nagaingon, well, ang adlaw nga ipapahulay nga Sabado, alang lamang kana sa mga Hudiyo. Kita mga Pilipino, dili kita angay mabantay niya. Pero mga kaigalaan mga kaigsuonan, si Ginoong Hesus mismo nagsulti, nagaingon siya, the Sabbath was made for man. Ang adlaw nga ipapahulay gihimo alang sa tao. Mga kaigalaan, wala maghisgot diha nga kinihalang lamang sa mga Hudiyo, alang lamang nining pipila ka mga grupo, alang kini sa tanan nga mga tao, mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Mga hinigugma, ang adlaw nga ipapahulay hangtod nining taknaha nagapabilin. Hebrews 4:9 nagaingon, there remaineth therefore a rest to the people of God. Naay nabilin na adlaw nga ipapahulay alang sa mga katawan. Mao na mga higalaan o mga kaigsuonan, ngang Dios kanunay nagaimbita kanato nga kinahanglan kita muadto kang Ginoong Hesus, come unto me. Kaysa diha nga kita musunod ni ana, sa diha nga mamalandong kita ni anang mga pulong ni Ginoong Hesus nga nagaingon, come unto me. Kita mapahinumduman nga kini mao ang adlaw nga ipapahulay. Diin kita adunay kapahulayan, kasiguruhan, paglaom diha kang Ginoong Hesus. Mga kaigsuonan o mga higalaan, dili lamang dinhi nining yutaa ang aduna pay adlaw ipapahulay. Sa pag-abot nato sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, aduna sa adlaw ipapahulay diin mga higalaan ug mga kaigsuonan, kita makig-uban ni Ginoong Hesus sa pagsimba. Kana na-record sa Isaiah 66:22 ug 23. So mga kigalaan o mga kaigsuonan, ang adlaw nga ipapahulay, usa kini sa paglaom, usa ka simbolo sa paglaom, nga kita adunay kapahulayan, nga sa diha nga kita makig-uban kang Ginoong Hesus, masiguro gayud nato nga adunay kapahulayan ang atong kalag, adunay kapahulayan ang atong spiritual nga kinabuhi, aduna kitay kapahulayan sa daghan natong mga gumunhap sa kinabuhi. Ug labaw sa tanan, kini mao'y simbolo nga si Kristo mao'y atong magbubuhat. Siya ang atong manluluwas, nga siya mga higalaan o mga kaigsuonan,
naghatag ka nato sa paglaom sa kinabuhi nga walay katapusan. Nining gabiuna, ako nasayod nga ang tagsa-tagsa kanato gusto gayod nga makiguban kang Ginoong Hesus. I will go with Jesus. Ug ako nasayod human nato may baloi ang kapagkamahinungdanon sa adlaw nga ipapahulay og pagsimba nga ang uban kanato aduna gayoy handom nga di makiguban ni Ginoong Hesus pinaagi sa pagsimba sa adlaw nga ipapahulay. Kung kana mao'y inyong desisyon karong gabiuna, ako kong giimbita sa pagtindog kauban ako. Atong iampo sa Ginoo nga kita hatagan og usa kahahuna-huna og usa ka pagbati nga masintro nato mga hinigugma ang atong pag-alagad diha kaniya. Nga moingon kita karong gabi, yes Lord, I'm going to be with you and will worship you. Mga kagalaan o mga kaigsunan, ang balaan ng Espiritu magahatag ka nato og kagahom nga kining atong desisyon mahimo gayud nga matuman. So ako nanawagan sa matag usa na kung aduna man ini nga sincere gayud nga tanatandog sa mensahe nga diin gusto ang Dios na kita muuban kaniya pinaagi sa tinuod nga pagsimba. Ya siguro napakyas kita sa atong kagalingon apan hinumdumi ang Dios usa ka mapasayloon, usa ka Dios nga maluluyon, andam ka nato ni tama. So kung kana mo yung desisyon karong gabi, akong gihangyo nga kita mag-ampo alang sa usa ka desisyon ngadto sa pagsunod kaniya pinaagi sa pagsimba. Mag-ampo kita. O Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imong pagpakig-uban kanamo. Salamat o Dios nga ikaw nagagahin sa usa ka adlaw nga ipapahulay. Aron nga kini maghatag og katagbawan sa among panginahanglan. Ang among paghanduraw nga kami makahigugma ug makasimba gayud sa tinuod diha kaniya. O Dios, ako nahibalo. Pinaagi sa imong balaang Espiritu Santo nga dunay mga tao nga diin gusto gayud nga makig relasyon diha kanimo pinaagi sa usa ka balaanon nga pagpagtiguban. O Dios, among gihangyo ang imong balaang Espiritu nga ikaw magahingkod karon sa among desisyon. Kabangi karon ang adunay plano, intensyon o desisyon nga mosunod diha kanimo. O Dios, ikaw magauban kanila nining kagabi. O Dios, panalangini sila, bantayi sila gikan sa magkalain-lain nga mga katalagman. Hatagi sila sa ilang mga kinahanglanon. Giyahi ang ilang mga dalan. Ug ipasiguro kanila, O Dios, ang kinabuhi nga walay katapusan. Amo kining gipangayo sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided